May adlaw mga kamis or no, so atong kauban karon si Sir Jonathan Paulo de Sorio ang head sa MDRMO siya pod. Ikaw karon ang commander sir, manager. Kwan, UC manager sa kwan karon sa UC. And so ato siyang kauban karon mga kamis or para nga iyang ihulagway kung saan na bay lakat karon sa panahon labi na gidani sa may lungsod sa Taguan. Sir, mayroon. Okay, so as of 11 a.m. kanina no, based sa kaning gihatag advisory sa Pag-asa, ang location sa atong bagyo is nasa ang center sa Tropical Storm Basyang nasa estimated 295 km east of Hinatuan, Surigao del Sur. So, yung movement moving westward at around 25 kilometers per hour. Then, yung maximum sustained winds 65 kilometers near the center. O yung gustiness is nasa around up to 80 kilometers per hour. So, kung nyo makita din saka kasi. So, muna iyang tracking. So, na siya din dapit si tropical storm. So, as per Pag-asa no, nga posible kunya gabi or kadlawon siya maglandfall. Dayon mo traverse na siya dire portion sa Northern Mindanao. Moagi pa gina siya din sa may go ng Traveria giani area. So depende pa ni siya sa iyang latest forecast na pa may gawlatan alas 2 kay every 3 hours man ang iyang forecast ani. So kanyang tanahon sa iyang cone, ang tawag ani cone of probability. So si Tagulwan na din is tunga. So bisa pag wala siya masintro, pangalan nga nasulod sa cone of probability, mag-experience gid Japon tag kusog nga pag-ulan o kaning hangin. So muna isa sa among monitoron karon kay we have only 24 hours to prepare. So good ganina 5 AM. Ako sir. Sir, kanang dira nga area bitaw sir sa may Surigao del Sur, Agusan del Sur, pagabot po dira sa may Claveria, di ba mga dagko man nga bukid? Posible ba sir nga muhinay ang bagyo tungod sa bukid? We are hoping nga unta pag makaagi na siya dinhi sa kuan kaning mga bukid-bukid pagabot sa tuwa medyo muhinay na siya. Pero muna delikado. Ganuman, ang Tagulwan is river basin. Okay. So, kung isa ka deset. So, si Tagulwan is katungkan wind signal. Ubos. Na, tura. Na. So, kanya nakita din signal number 2 na ta. Sulod ta Miss Or. So, ako na balakan din kaya ang among mga tributaries ng mga lungsod like ang Manolo, Malitbog, Sumilaw, o Ipasugpong, nabilong siya sa signal number 2. At the same time na ay pag-ulan. So kani sila nga mga lungsod, mga munisipyo, muna makadugang og tubig din sa ato. Ang Tagulwan mong is catch basin. So kung kusog ang ulan dito, mutaas ilang suba, din na padulong tanan sa Tagulwan. So based sa tracking, o based sa iyang volume, same siya sa Sindong, Pablo o Ulit. So sa inyong i-recall sa time sa audit, medyo dako ugid ang suba. Ayun sir, sa atong nakita no, naka-ready na inyong mga rescue equipments. Unsa yung mga preparation nga gihimo karon sir sa Taguluan? Okay, gahapon meeting mami no, nag pre-disaster risk assessment sa council together with the SB, SB po nga with Vice Mayor. Then atag mong og instruction si Mayor to mag-prepare na gidaan kay di na ta magulat nga piki na. So isa to sa among gipangisgutan gapon ato declaration sa walay klase, sa face-to-face class, then katong sa mga small nga mga gapang isda no, mga nanagat. So gikan po na siya sa advisory sa DILG nga gipa-enforce gid siya nga no sailing policy ra sa karon kay si Tagulwan is nabilong Japon sa storm surge. So natay storm surge around 1 to 2 meters ang height sa iyang balod no. Isa sa mong gibalakan around 1 AM niya mag high tide. So around 1.7 meters plus
kani pag yung storm surge, so dako-dako gid ang balod. Then mo para mong gibalak-an kay ang ibalik dito sa concept katong weather kan kana. Okay. So itulong ni David sir. Kana. Si kana. Okay, ito. Na. So kaya makita around 2 AM na siya. Nasa diya sa sa bukid. So pagkatag sa volume nga ulan diya plus mag high tide pagkalauna. So may tabuan na dili ka kuan ditso ang tubig sa bukid, may tabuan na mo apaw na siya. So muna siya sa among kapangandaman karon. That's why karon i-position na namo among mga gamit, mga resources nga mong gitap naman si Coast Guard, Bureau of Fire, Army, then nagtap ako mga other volunteers kung katawag na karon kay kailangan mi og dagan resources mo responde in kaso need yun og evacuation. Then sa pagkakaroon ang tanan barangay po nato nakapepara na sukad pagabi. So naka-in place na sa ilang mga designated nga evacuation centers kay para simbako kung naay mag voluntary evacuate, so nanay mapastaran hinay-hinay. Then later on pag mag-declare namin preemptive evacuation, ipauna ginato itong mga vulnerable sector sama sa boros, mga bata, mga PWD, senior citizen, katong na ay mga sakit daan, ato na gina silang ipa-evacuate daan. Dili na ta magulat nga mudako pa ang tubig kay risgo sa mga responders pod no kay ilabi nang arsahon. Ito. So ang ato magong goal din is zero casualty. So mo na isa sa among aga paningkamutan nga wa gid makabsan og kinabuhi. Sir, kanang imo na mention kagaina nga nag-ready na ang mga barangay officials no para sa lang evacuation center. Diri sa LGU sir namatay dako nga evacuation center. Diri. Okay. Pwede nila makuha na. Diri natay Taguluan Dome og nabuta sa Malaiba. Kung nasa taas namatay evacuation center dito daan. Sa pagkakaroon kamulo na ito lagi plastar dito. Then unya mag ano man minimum Berlin kaya mo naman nag-set up din sa dome. Karon gigamit na sa namo na siyang staging area kay mag-briefing ni karon around 1:30 sa among mga resources. Kay hinahinay na nako na sila deploy unya. Kay hindi na ako magulat nga medyo mo kusog pang ulan. Kaya wata kabalo ba sa mga localized nga mga areas bitaw nga na mga overflooding na maka-responde diretso. So pa din na din atong mga uban pati engineering natong sakyanan na nadya. Then gipa standby daan ni Vice Mayor Rolando Manoceno ng mga sakyanan nila no na diri nakapastar na daan kay kaso na ay kailangan i-evacuate yun ang insigida natin mga sakyanan magamit. Dugang lang sir, kung mulan fall unya gabi ang bagyo, atong mga kuryente sir diri sa lungsod sa Taguluan sa atong panan ni. Natin naka-standby genset sa para sa operation. Then later mag-tap kami sa sa atong Sipalco ug sa kaning sa mga water utilities nato like si Water District and si Mactan. Ganina nag-meeting man another meeting naman sa ganina around 9 AM. Isa na sa mo na isgutan nga mo gani sa mga isa sa mga critical facilities nga posible mawala during may bagyo. So nanami gipang tanuan nga mga intervention simbakod mawala. Then diya na naka-standby karon nga mga electrician nato. Ayan. Sir, sigutanan sa kaandam no kay prepared naman ang matag barangay sa lungsod. Kung imong i-rate sir, unsa kaandam sa tao o sa equipment ang lungsod sa Taguluan? Batok kang ba siya? Dire, dili may kita makaingon nga same ta sa uban same sa uban nga mga lungsod nga kompleto equipo. So para sa ako 80 to 90% andam na ta kay naman tay mga trained nandiya nga mga personnel ako tay saktong gamit. Then si uban pod nato barangay naka-purchase pod sila mga equipo maagi sa among programa sa una no nga amo gid silang
kaning kamutan nga mo saka gyud. So isa na sila makatabang-tabang na gid na. Then ang isa na is natay team na incident management team nga mo manage aning katalagman na simbakog na yung mga itabo. Dito na sila makamanage dito. How about sa training, sir, sa mga personnel nga muluwas? Kumusta? Na-adjust karon mga train na sila si Potter. Mga train na ko gibahin na nako na sila din namatay mga cadres na sadya nga maka-manage gid sa on managerial nga pamaagi. So isa po na akong gi-prepare gidaan. Actually si barangay gali na may gi-train og IMT. So balo na sila say paryan nami og understanding so makasabot man na sila. So every barangay nami gi-train. So dili ko mabalaka nga dili sa kabalon saon pag manage gid. Then sa barangay naka-in place na sa datong mga camp managers pamagi sa atong MSWD nagi-train po nila ni Ma'am Berlin Baklay. So gaira na sila unsay angay i-prepare sa evacuation center panawag na evacuees. Sir, kumusta pa rin yung communication sa PDRR, sir, sa province? Karon naay gi ka-online mamitanan. So dili lang si PDRR o si region nga among kakuan tanan. So muna nag-activate man ang atong emergency operation center through regional office of civil defense region 10. So nana dito daan si PDRR. So in case kung say mga need sa matag LGU kailangan assistance dali ra ang among communication kay naka-online raman mi karon. So ang atong emergency operation center is naka-base karon sa munisipyo sa conference room. So from time to time sige mami communicate kung say situation sa mga needed nga kakulangon sa isa ka lungsod. Ayun, sir, ato ding idungag no kaning sa siren, kano sa man na siya ipatingog, sir? Ayan na ginato na siya mapatingog kung dito na gid sa force evac based sa atong hydromet protocol naman ta dinhi sa lungsod ang ipahagi sa atong ordinansa. So kung dito sa Damay so naman tay kaning katong water level gauge makuha mo dinhi sep katong sa water level ako ko na ipakita para inyo pong masinati say status karon dito sa bukid. Ito sa water level. Ganina ako mag-check. Medyo na siya slight gisaka na gid siya. Pero layo pa siya sa atog yung threshold. So naman ni kanana alert pwedeng alarm o critical. So katong critical mo to siya nga mag-declare na yun ta og force evacuation. So ang ato ang bantayon is kani mang kuan. So mo ni siya. Yung water level set water level sak kami. Ana water level tro. Kanang graph. Okay. So mo ni siya kato. Sakag naog kami. Dito to taas. Ana isak inaog banaw. Kadi na ko makita ang damay. Okay na. So, muna siya karon ang water level karon sa Damay. Muna gikan sa Manolo. So, kita na ko na slide pagsaka around 1:30 PM. So, iyang water level karon nasa around 230.66 meters yung katason. So, muna siya among basis dayon. So, alert level kumabot sa 235, alarm 238, critical level 240.5. So bantay mo ning mga violet, orange, red. Muna siya basis namo pag kani siyang blue usaka na siya dito. So alerto na may so pagabot ang orange muna siya mga tawag nga preemptive. So dinhi pa lang sa ubos gipa-preempt na namo nga ubakwit na sila inay. Maabot na guys sa red, that's the time nga mag force evac na ta. And yung travel time ana gikan dito sa taas is around 2 to 3 hours. So muna siya mong kanang estimated time nga mabot dire. So natay sa Damay Bridge muna dito sa Manolo
natay Santa Ana rin. Si Malitbog karon is nanawag man ko sa nanawag ko sa Pag-asa. Medyo unfunctional pa ni siya kay tungod atong kuan na ilang bridge ay ilang dike lagi kamulo o trabaho, pero naami panito rain gauge. So natay rain gauge dito. So ato dya po monitor kung sa ka kusog ilang ulan. Then naman pod mi kanang GC o enter kuan sa among mga kasigbit nga lungsod no sa upstream. So sige may communicate. So far the last update sa ako is moderate heavy rain ila dito karon. Ayan. So, sir, imo na mensahe sa katawhan labi na gyud kaning nagid mga pamilya no nga lisod kay ipabakwit labi na gyud panahon nga motaas ang level sa tubig, sir. So ako lagi hangyo no nga panahon sa force evacuation mag-cooperate lang ta kay kanira bang dilubyo no kay wala may replyan ni. Correct. So mula to hangyo namo gamay ra pod mi di na mo kayat tanan. So dili na ta magulat nga kaya na ta magpa-rescue nga tagaliog taga hawak na ang tubig. If possible katong uban nga gusto magbakwit adto na mo sa inyong mga designated nga mga evacuation centers kay dili na ta magulat bitaw nga the same adtong nitabo sa Odette nga nagkalisod-lisod na tagbakwit tungod sa taas na kayong tubig. Isa man itong problema ana aside nga risgo pod atong mga responders. So di po ta mo ampo no nga atong mga responders mismo kuan gyud madisgasya. So kuan lang ang lang jud ko cooperation and sa tanan sa mga tanan Tagulwanon tabangin mag-ampo kay ang amo ko baya nga kanabitang di na to magamit pud atong mga skills kay dili siya lalim. So ampo lang kita tanan unta ang kani siyang bagyo nga moagi sa ato dili kayo siya magdala og grabe nga volume sa tubig nga di kay maka gyud dinhi sa atong lungsod. So ito lang ako mga mensahe. So God bless sa tanan.